Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, o ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Inigumag mga kaigsoon na mayong hapon kaninyong tanan. Gisaulo karon sa atong simbahan ang isang dakong pista ni Kristo nga atong hari. Atong sugaton siya karon sa isang masgabong palapakan. Kini santos kami sa atong hinala sa Ginoo para sa itong mga katuyuan, personal, kaayuhan sa ating mga pamilya. Kung may nagkasakit, sana'y gumaling sa madaling panahon. O para sa mayong pagkayusa, panaghiugmaay o pagtinabagay sa atong pamilya. Para sa kalampusan sa atong parokya, sa Virgen de la Regla, para sa kalinaw sa atong nasod, sa kalibutan, o labi na sa Ukraine, sa Gaza, Israel, Lebanon, Syria, o daghang mga nasod sa Middle East o sa Africa. O para sa pagtapos sa coronavirus pandemic o tanang mga sakit itong taong 2025. Arumahin mo kitang takot sa pagsaulog ni Santos Misa at inunuman ng lusulan ng atong mga kalapasan. Nagakumpisal ako sa Diyos nga mahan, magagagahom sa ngatanan. Diyos nga namoy ko ka Santa Maria Carmen Virgen, sa mga santos, kung kaninyong mga igsoon, aron ako yan po Ginoo sa atong Diyos. Kaluoyan mo kita sa Diyos nga makagagahom sa ngatanan, upaseloon sa atong mga sala, danon ta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Sa iya pangalaw, inhisayod ka, Iyong Diyos ng itong hari, kasamaan magkagagaw sa kanya. Nagasimba kami, nagamasama kami, nagadahi kami. Sa iyong mahaya. Ginoong Jesucristo, tugtungan na sa Ama, Ginoong
Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang aming anak, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, biyasa'y maya sa Diyos Ama. Magambo kita, O Diyos nga gamhanan o maluluyon, ibungkag mo ang gahom sa dautan o gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Jesucristo, ang hari sa tanang kanasuran, ang tanan sa langit o sa yuta, magsangyaw unta sa imong himaya o sa walay hunong magday kanimo. Kini mong ipangayo pinagi sa mong Ginoong si Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya, miadto kang David didto sa Hebron, ang tanang banay sa Israel, ug giingnan nila siya. Kami imong mga kadugo, sa nangaging mga panahon nga si Saul mao'y among hari, ikaw ang nangulo kanamo, ug giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, ug ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel, miadto kang David didto sa Hebron, ug nakigsabot siya kanila atubangan sa Ginoo, ug gidihugan nila si David ingon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako nga giingnan na ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabaro kami sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa
sa kasuguan alang sa Israel. Aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan. Ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Pasalamati ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Diyos. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Diyos ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita. Mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari, ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang kahayag o ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, ug siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa cross. Ang pulong sa Ginoo. Siya
Mga igsoon ng Ginoo mana kaninyo. Nausap kanimo. Ang santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw ni ka. Nagtindog dito ang mga tao nga nagatanaw samtang nagbugal-bugal kang Jesus ang mga kadakuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon giluwas niya ang uban paluwasa siya sa iyang kaugalingon kung siya man ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila o gitunulan siya og bino ug miingon kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kagalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining mosunod, kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, mibugal-bugal kang Jesus. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kagalingon o kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ania dinhi gisulutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato kay gisulutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Og mingon siya kang Jesus, Jesus, hinunubi in taon ako kung maghari ka sa imong gingarian. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Mga igsoon, mao kini ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Inigwa ko mga kaigsunan, muli mayong pista sa Cristo Rey. Ang pista po sa Kristo nga Hari gisaolog sa katapusang Domingo sa tuig liturhikal. Ang katapusan Domingo sa simbahan dili ngadto sa Disyembre 31, pero dinhi sa dili pa magsugod ang Adbiento karong moabot nga Domingo bagong tuig sa simbahan kay magsugod ang atong pagpaabot sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang papakatao. O kini mga panahon gitawag og Adbiento. Kaya dinhi sa katapusang Domingo sa tuig liturhikal gisaolog sa simbahan sa tibuok kalibutan ang dakong pista ni Kristo nga Hari sa universo. Sa unang pagbasa asoy sa ato nga mga Hudiyo sa ilang mga panahon, mga 6,000 ka mga tuig na labay, miadto kang David aron
siya ilang himuon nga hari sa mga Hudiyo, kay ang ilang mga kanait nga mga tribo o mga nasod, doon ay ilang hari nga mo'y nag-una sa kanila sa mga panggubatan. Muna nga aron sila may muligon, tinanan nila nga hari, kay ilang gatuan si David, nga siya may mong hari sa mga Hudiyo. Ang katungdan sa hari, mao pagpanalipod sa iyang panon, sa iyang gingharian. Muna katundanan sa hari. O karon sa atong nabasang ebanghelyo, ang atong Ginoong Hesukristo gilansang sa krus, sa halip nga siya ay nasa trono, ang iyang trono mao ang krus, kay pinagi sa krus kitang tanan iyang giluwas. So ang purpose ngano siya nagabitay sa krus, aron kita nga iyang mga kauban, mga panon maluwas. Unya si Papa Francisco, katong unang papang namatay, sa iyang pagpalandong nining higayuna, ningon siya nga dunay duha kamatang sa mga tao nga nagasudong sa atong Ginoong Jesucristo nagabitay sa krus. Ang una, daghang panon ng mga tao nga indifferent, nga wa mapakabana. Ug ang uban gani nabugal-bugal, suma sa atong nabasa karon, yung mga ilahang mga pari sa Hudyo o ilang mga leaders nagbugal-bugal sa atong Ginoo. Unya ang usa ka panon o sa kabahin kadtong nagpakabana sa atong Ginoong Jesucristo nga nagabitay sa krus. Usa niya na mao ang iyang langitong inahan si Maria Santissima nga tuwa sa ubo sa krus, nga nagalantaw sa iyang anak nga nagabitay sa krus. Ang ikaduha, mao ang usa ka iyang kauban dito sa pagkalansa sa krus, nga tulisan nga naginulso sa iyang sada, o mingon siya, Ginoo, hinunumi ako sa imong pagsulod sa imong giharian. Ug para kaniya mingon nga atong Ginoong Jesucristo, karong adlaw musunod kanako dito sa paraiso sa akong gingharian. So duha kamatang sa mga tao ang nakita ni Santo Papa Francis nga nagasudong sa atong Ginoo. Hinigo kong mga kaigsunan, karong mga panahon na kitang mga Pilipino maurat tapod og gilansa sa krus. Gilansa sa krus una, labi na diri Cebu, gilansang ta sa krus pilagi sa atong na eksperyensya nga dako kusog ay nga linog nga nakaguba sa daghang mga bahay o halos nakabatay sa daghang mga tao. Ikaduha, ang baha o bagyo nga miagi kanato o nahibaw ta nakakalisang kay daghang mga nangamatay, mga bahay nga tumba, anod sa baha ug hangtod ang mga sakyanan nagpatong-patong. Ay katulong lansan sa cross sa atong katawhan, mao nga pangitabo nga ikasubo sa tanan kanang korupsyon sa atong gobyerno. Mao na nga hinay kayo ang atong uminto sa Pilipinas. Pagkatapos sa ikaduhang gubat mundial nitong 1950, kita sa Pilipinas ikaduha sa hapon sa pinaka-abante sa ekonomiya. So nindoy kayo nga itong kahimtang. Pero karon ikaduha ta sa katapusan. Ang katapusan sa Asia karon mao ang Bangladesh. Kita ang ikaduha, ang Pilipinas. Layo na ta sa unang mga panahon nga naguna ta sa ila.
labi na ang Korea. Una ta sa Korea sa una, karon Korea ang kahimtang ato susama sa Europa. Ngano mga naawahi man ta tungod sa panggamhanan nga puro korupsyon. Muna atong cross karon dako kayong cross nga atong gipasan. O busa karong pizza 30 tunet imo na dako kayo nga rally para maputol kining panggamhan ng korupsyon o nga ang mga tao alagaran mga tao o doon na tayo maayong tanaw nga maayong kaugmaon. Doon ay gisulti sa in English, the glory of God is man fully alive. Ang himaya sa Diyos mao ang mga tao karagpuyo sa mugawing kinabuhi. Usa ko anil po mugaway atong kinabuhi kada mga trabaho makadawat og igong sweldo nga ikalipay sa ilang mga mahal sa kinabuhi sa ilang mga anak, makapagpa-eskwela kanila, makapaghatag umayong bisti, mao nay kahamtong sa atong kinabuhi ug mo nay kalipay sa Ginoo. The glory of God is man fully alive. Busa mangandoy ta og mangaliya sa atong langit nung hari nga si Jesucristo nga unta ahon ta sa kalisdanan sa kinabuhi. O magalantaw ta sa usa ka ugma nga kung diin ang nagningskamot para sa iyang kaugalingon sa iyang mga pamilya, maka baton o igong pananalapi nga ikalipay sa kaugalingon o siya mga mahal sa kinabuhi. The glory of God is man fully alive. O busa atong dapiton ang atong langit nung hari si Jesucristo sa usa ka masigabong palakpakan. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Manindog ang tanan. Nagatuo ako sa Diyos. Ikan sa Diyos, kahayan sa kaya. Matuod nga Diyos, ikan sa Diyos, nga matuod. Yana dili pinuha, usat kinaiya sa mga, pinagi kaniya ang nahimo ang tanan. Tungkol ka na itong mga tao, sagat sa pagkawasan, pikanawag siya ang ikasasan, sa lang sa Espiritu Santo, nahimo siya ang ilawas, ikan na Maria, nahimo tao. Tungkol ka na itong Sino? Ini siya. Sa langit, nagalingkod sa tuo sa mga. Balik siya ang hinayapon, at matulong sa mga buhay sa mga minatay. Huwag siyang hinayapon. Nagkaroon kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang hatag sa kinabuhi. Nagalikan siya sa maanugsan, lungan sa maanugsan. Isimba siya ang himay, umisulti pinakay sa mga kapitid. Nagkatuo kami sa Santos Katoliko, Sustigo sa Panginoon. Nagkagayala kami sa Santunya, alam sa kapasayuan sa masa. Nagpaabot kami sa pagkano sa mga nanay, o sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Pagampo sa kay Katiliban, o Ginoong Diyos, among magbalantay, nungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Bidagop kami kanimo karon nagpaubos og nahugno sa nahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw, mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok ug nagtuaw nga maligkawason ug ang atong tubag sa tanang mga pag-ampo
gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, O Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa tabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, O Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk. Nakasala kami, batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalingog sa iyang tingog. Pasaylua kami, O Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakiguyon-uyon, ginagmay o ginagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangitni. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tig-patuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuwis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga adulasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inustisya diha sa pagpakihilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami, O Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga mao'y mudumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Diyos, sumala sa imong mahal tayong gugma. Nalungos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mo ang mga samad nga among gipahiagong sa among kaugalingon. Iskandalusong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus o pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimao-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanong dinastiya nga daw bagong naghari-hari nga mga agalo, hinungdan nga among katawhan, nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka dunahang nasud nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung akong katawhan nga gitawag sa atong ngalan, magpahimulos sa ilang mga kaugalingon o ampos sa binuhatan, magikan sa langit. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an o paglaom, kay gimugna mo kami, O Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami, o gisuluban og bagong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, baguha ang panagbuhay sa kalibutan, baguha ang kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahukog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga maligon, mamahimong timaan sa among pagkatawhan. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasud nga pilipihin, diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan o kamapuanguron. Ginoo, kaluoy kami, Kristo, luwasa kami, Espiritu, baguha kami. Pinagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen, sa Santo Rosario, among gisurog ang among nasod nga nasa imong mga kamot. Amen.
Bagampo kita mga kaisunan ko aron kini atong halad, dawaton ta sa Dios nga mahal nga makagagahom sa nga tanan. O Ginoo, nagahal kami kanimo nining sakripisyo sa misa, pinagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nga kanimo. Padangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan, kini mong ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, ibayo inyong mga kasing-kasing, magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunay o magagawam sa nga tanan, ang matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Siya mao ang pulong, pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo o nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon o pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot o gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog nga pag-ingon. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mo Espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Niadtong gabi nga siya gibudian, nikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawatag kininyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagi tapos ang panihapon ni kuha siya sa kalis, di pasalamat kanimo pag-usab. Nihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo kitanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga testamento, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayan o pagkabanaw ni Jesucristo, naghalik kami kanimo amahan, ninimpahan sa kanabuyog kali sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo, tungo kay mo kami giisip nga ngayon mga tubang mulagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawat sa dugo ni Kristo, makayusa diha sa Espiritu Santo. Hino mo Ginoo imo simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga siya mahigpit diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Archbishop Oy, aming obispo, tanang kaparian. Yung niwiyo sa mga iso nga nangamatay, malaog nga banaw sa lawang tanang nangamatay diha ni Kristo. Dahil silang tanan sa pagsudon sa kahayag sa imong naog. Kaluoy kami tanan, imo kami ang makaampit sa kanabuhing tunay, uban ni Maria, ang inaolay nga sa Dios, ang Virgen de Regla, uban sa mga apostol at lahat tanang mga santos nga nagagikan sa imong kaubuton latas sa tanang katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag na kanimo magagagawom nga mahal. Diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanan ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero magampo kita sa amahan, atong gamitin mga pulong itkulot kanato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan, haday ka kami sa kalinaw nining panahon na, aron pinagay sa imong kaluoy, mahali kay kami sa sala kanunay, o may layo sa tanang kasamok.
Samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagiyong kasi mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ato ipakita ito para igsunay o paggayugmaay sa usag-usa. Peace. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula kitang gidapit dinhi sa bangkite sa atong Ginoo. Of niya. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Palihog manindog ang tanan. Magampo kita, O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo, ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyo kinabuhi,
nga subay sa iyang ebanghelyo. O dada kami nga nasa kalipay sa iyang gingarian nga tunay. Din siya buyogay uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usahang tutsakang turat. Inumana kaninyo. Manalangin ka ninyo ang Diyos pagawam sa tanan, Ama, o Anak, o Espiritu Santo. Tapos na misa, dadang kalinaw ni Kristo. Magkausa pa, itong palapakan ng atong Yesu Kristo ang hari sa universo.